snack na karon ko lang kay gitagaan ako nilang lang og snack. Nara mga lang. Mani akong snack karon mga lang. Oh, unsa naman ang atong kamera dire mi kaya akong gipaka. Na. Narang turon. Muna yung turon na gihatag nilang lang sakod na snack nako. Thank you lang. Ako. Kung. Bisa ako. Ako lang. Ang bigid di duha man imo ako isa. No. No. Pagdali ba kay gutom na. Ang tulo lang, I love you. Ambi kay tagsalami. Gak mo. Pagdali ba? Nagana ako tigaan. Sorry lagi. Oh, sorry. Sorry. Ambi na ba? Pasaw nga. Sorry. Oh, mana? Okay. Wala labot kiss. Sorry. Be, ambi na ba? Okay. Yati, ginimbayhan na niya. Kumat naman ko ka nagligo man ko. Ambi na pagdali. Okay. Hindi ko. Balik ka. Pagdali mo! Okay. Ambi na! Isa lang. Isa lang. Nadako mo. Baga. Dako mo mo ha! Naku siya mo lang ha. Dako imang nakuha. Dako kayo imang nakuha lang. Ako gamal. Naman nako. Dito na ba ko? Hamat ko lang. Ang lang Hamat na ako. Kay gabi na lang kay nagkuhan ko. Yan. Nagtulog ko kasi sakit na akong ulo lang eh. Nagtulog ko. Nagligo na lang ko. Para. Ano na? Pila na ko magmasa. Diba? Abot na. Wala akong gatas. Lang. Tapos may gatas lang. No had milk. Wala akong pares. Pares na ako lang. Ininitra. No had milk. Milk? I like milk. Walang pares so ako ang kainunana. Pwede gulo kung magkuhan lang kanang kunti lang. Milk and coffee. Wala tayong milk. Milk and coffee. Milk? Milk and coffee and kuan and ito man yun na lang. Hindi kayo mo ah! Milk ang coffee lang. Milk ang coffee ba? Wala ko pares. Dala ko na nabaso. Pangit na. O kasi lang first. Namit siya lang kang ano. Lami ka lang ito nga. Dito sa akong ipitan.
At bang sa Maduna. Nangka. Hindi na ko alalang lang. Dami, mangidlay ito ah. Dali mahurot ng turon. Ang bili na kamuti. Umot na raba ko lang. Ay, lang. Dapat sa kamutin turon lang. Dili, turon. Kamuti nga slice. Ha? Kamuti nga slice. Gusto ko na lang. Next time lang kamuting turon na po da. Wala kay turon kamuti. Slice na ba? Kasabot. Gusto ko kamuti lang. Kamuti? Ang ito na da yun, melt and swak. Ang tap-tap, upog ko na niyo lang. One rest lang. One rest. Hindi sila maminaw sa ko eh. Thank you, Ma'am Ruby. Thank you. Miss Bell. Susunod puti. O may kuya pa may pagkaon. Template ko lang. Template ko lang. Wait, anay. 3 rolls. Shake na yun lang ha. Thank you, Lord. Shake. Ay, amin kasinta. Nag-snack ko. Kako ngayon ko na tulog. Nagligo na lang ko para humok. Lang, shake! Shake! Shake the right and shake to the left. Then araw ang shake. Lang, shake lang. Dugay kayong shake. Dala ko na ng kutsara. Shake lang na. Oh, shake. Tagay din ko ordinary na water. Ordinary? Ordinary na water, not cold, not init. Enough na. I said enough. Hindi, paminaw, uy. Oh no, that's layo. Anak lang. And water dayon, please. I need water. Dili, cold ha, not cold. Kanang ordinary lang. Ordinary na water lang. Ordinary na water. Hi lang watching from Surigao, Ireland. Hi Leia. Tap nyo ko lang. Tap ko ninyo lang ba. Thank you Amiga Sintak. Please follow my Mbappe, mga gafster ko po. Follow nyo po lang. Hindi nilang by side. Done na lang. Done. And then, hala, thank you, Ma'am Queen. I love you,